Hi ka mga hilo guys, adi ako sa Metro Gaisano sa likod na idaghang kaayon diri ang mga tanom, mga succulent. O pili lang mong diri guys na ako friend. Daghan ka adyo. Ara ka mga beautiful, mga buhi na gadjud. Pagka ninduta sa nga tanan. Ay, kanindot kaayo guys. Nakabaligya ka? Sus marusip. Bilat gid ma'am. Haman be, bilat ko no. Kiwi. Hala, ginoo ko kapuwa. Nasamad. Ay, Diyos ko. Nindota kayong mga succulent din. Ay, kanindot sila og mga succulent. Oh, kanindota ani oh. Super. Nindota ka ay pari ah. Di ako sa likod sa Metro Gaisano sa my parking area. Ano guys, nag-vlog na ko. Kaya tihilin oh. Pero nakabaligya na ka. Katong ulok-ulok. Napukuloy ulok-ulok. Lagi kayo mitagpag mauna siya. Hindi na mo. Ha? Taga fire department. Wa man na ladies finger man ang tawag. Oh, ladies finger din na. Hinduta ani uy, usay pangan ani. Asa? Anindot no? Asa man? Murag ka ng chorus po no? Kana? Oh. Wala si Jack trumpet. Trumpet na. Murag trumpet no? Nasal ba to kani? Trumpet? Oh, nindot no? Trumpet arang ninduta. Arang daghana si isa jag klase nga kuan oy. Kani ang sarap nga ani? Na tambok na. Kaya forever rich, di no picturean. Hamay forever it. Forever rich. Part ko din na siya kanang family din na siya sa succulent. Yes. Isa ka ng adinyo. Succulent. Kani sa do. Kana sa ate. Kanang nay puwa-puwa oh. Kana? Kanite ang sama ni. Kuha na si Jack kanang variegated nga flapjack. Kato ay forever love. Ay kanalain po nini forever Oh, love. Kani forever rich, forever love. Kani. Kana dolphin, string of dolphin. Meron yung nagtagak ko. Nagtagak ti. Ah, mao di ini string of gamot na. dolphins. Mm. Luta. Sa no di Tanom. Ako ni tisok. Kadi ma'am. String of ruby. Oh, string of ruby. Kani si Jack tornado. Kani. Tornado. Kani tornado. Kanto. Kani Kana banana. banana. Kanto si Jack jellybean. Just i-memorize naman siya uy. Kari pickles. Pickles. Kare. Kana si Jack koan kanang Uhon. kapagoda. Kapago- White pagoda. White pagoda. Kini si Jack muning panda ear. Panda ear. Kadaghan gwapa ba oy? Kani mga cactus. Mga cactuses na na. Oo. Mga Kani cactuses. si Jack old man. Oh, mao na ng old men. Kani domino. Kaya na rin gawas mo ay Domino. Kini ko ani si Jack sa gymno. Gymno. Uy, kadaghan kari ajud on hindutan gadyo ko ingari. Oh, kana mao na dance cup. Unsa ni? Dance cup. Dance cup. Kani unsa ni mura sig karoy o. Mo kuani mutaas ni Jack Mag-dance-dance na siya. Mura sig kanang mushroom no. Abi ni mo pila ni? Murag mushroom. That is 450.
Kani ana? Oh, kana Ja so usa na kaing ana pila man na paliton? ah, Mga that means kung presyohan ako ng 3,000, wala ka di mo palit ito. sus Kaya ginawa ako ko. man na. Kani ajud oh. Ato ka di Black Prince mo, ni Black Oh, mo. mo ni Amo ni Black Prince. Oh, mo ni mahal no. Kadi Black Blue Prince. Unsa ni? Blue Rose. Blue Rose. Kare. Kana si Jack ana dya sa kuan, kaya sa Kalancho. Ah, kare. Cute. Kana si Jack. Ay, kanindot. Mauna ang rose cabbage. Oh, rose cabbage. Oh, di apa jud. Arang gwapaha sa Kani tanan. Fred Ives. Kani kuan ni Jealousy. Oh, di ara si Black Prince. Oh. Nas kuan. Pare kun sa lagi na. Oh, kuan na ni. Pila na ni ka variety? 1, 2, 3, 4, 5. Oh, daghan na di. Daghan naman di ini. Usa naman di ini kasit. Oh, by set naman di ini sila. Set 1. Madyo po kay sit. Louis si Jack. Sit si Jana. Jangan kuan sa uwan. Ako gi na Ingon sila dili kuno pwede kuan sa panahon. Said so. Sila mo sulti nga dili pwede. Sanlit mga matay ng ilang kuan. Sige na si Jack uli dito sa ila og mga supplements. Ja, pagkita nila sa akong dati, ipusan mo yung mga supplements kay uwan. Oh, Saglit pa dito. Patay kung patay. dapat jud oh. Hinuon itinaguan. Yan na, string of hearts. Ah, mao di ay oh, Heartman. Ada man ganing kuan dida ma'am kanang yung rosary. Oh, mo din ni string of hearts Ada ni kayo no. rosary diha ang na apa ba ka? Day. Mumulat kay ini String of siya. hearts. Oh. Rasola na. Rasola. Rasola. Pa kaayo. Yan ni tayo. Mura siya hanging day nga baday. Hanging bitaw na? Hanging ni. Heart siya. Mura string of heart na. Ang dahon? Oo na. Oh, hanging na siya. Mura siya kanang tuwing ni. sa karaan no. Oh. Kanang tuluchini. Ang daghana ka adyo diri ah. Bro mag kiniro kinadaghan ang pug. Pilay si Ate Romel. Pero man pa dito ay. Oh, gusto mo diri ang mupalit mo na diri sa likod sa Metro Gaisano sa Baybay City Liti. Nag Vlog na siya vlog. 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 Dili mas luyo. Naidaghan sila nga rubber plant. Oh. Kalinlain nga variegated nga rubber plant 1,000 kuno ni. Di pa. Ayaw mo tayong kuno. 1,000 ni. 1,000 ni. Singan ani ti Teresa. Kuan ka lang saningan ani sa dagat. Sunflower. Yes. Sunflower. That's sunflower. Nakakuan ko nakatagaan. Nakatunong. Amig na ko starfish. Di pa oh. Dili to sunflower starfish sa ko ingon. No. Kuan man ni Rose Gavid. Aros gabi. Gupaha sila mga kuan oy succulent kung ari mo malit sa kanang likod sa Metro Gaisano diri sa Baybay. Arang Asa po daghana. Murag ka ng kuan, murag. Malula mo sa kagwapa Unsa man mo sa mga tanom nila nga succulent og unsa pa to? Succulent Cactus. Cactuses. Ang daghana. $1 million naman ang isang tanom oy. Kaktay dede to cactus kaktay diyan. Kaktay. Kaktay. $1 million naman ang isang kaktay dede cactus. klaro na bitaw ati nga buhi na jud ning imong mga Dapat ikon to singal na murag iko. Unsa man ni? Kanang cartel ano na? mag-ikog na. Nanda mo umbot mo sana. Ay mga local raman ni diri good. Kanina. Sumpo na yan. Unsa yun yung murag ikog? Peanut man na. Pina. Kamay pinat. Si Jai. Aw, oo, bitaw. Dito.
Kini timbol. Ah, timbol. Bitag timbol, no? Timbol. Karon kita ning mga inganing dagway sa mga tanom, oh. Nga makagwapa jud. Mura magwa na ila buhat ni ate. Sige lamang sikap-hikap sa iyang mga... So, ma'am, di mo kayo paghugas o akong tinandaan, ma'am. Promise. Kuwanta adyo siya, eh. Kasi mo na siya, murag ko. Hindi na ko maghugas o mga plato, ma'am. Murag ko na. Ang imo ng mga anak. Wala ko kay anak na sa ako mga minyo na iba. Kisa may imong katabang din asa imong ngani nga mga tanom. Pero ay ko na no. Diyo kisa may magarsa-arsaan eh. Only ni. Sige lang, dagang pugkag kwarta. Sus. Umahali ni tanan. Oh. Ada ni sa mga milyones. Mao jud, mao lagi. $1 million na lagi ang huna-huna lagi. Pagkadaghana, oy, pagkalula na gadyo. Ada naman ang akong pambayay sa inyong mga tanong. Oh. Na naman tali mo balay. At sa Cebu. Wala mo ko'y balay dire. Aw sa bay. Akong nanay na. Away problema na. Sila na bala man Pero puy. wa ko mangipon sa akong nanay. Padjak ko. Di naman gud kinahanglan ate sa Na. pangidaro nato kinahanglan tag nindot Na, sus, balay oy. bijaan nga anak. Oh. There, the Hercules. Ah sa kini. Yes. Hercules. Hercules, gwapa kaayo. Kaadyo. Kari ajud. Asa man na? Anak, si Dondo na. Si Dundo. Dondo. Kagwapa sa ijang variegated rubber plant. Ni arani sa bye-bye. Mapalit ninyo guys. Kari jud oh. Balik-balik nyo kung tanaw diri. Ay daghang tanom diri ah. Sa ilang papaha oh. Ijang gisiting. Unsa ra to ngani? Sensation dako kaayo. So, ma'am, di mo kayo paghugas o akong tinandaan, ma'am. Promise. Kuwanta adyo siya eh. Kasi mo na siya, murag ko. Hindi na ko maghugas o mga plato, ma'am. Murag ko na. Ang imo ng mga anak. Wala ko kay anak na sa ako mga minyo na iba. Kisa may imong katabang din asa imong ngani nga mga tanom. Pero ay ko na no. Diyo kisa may magarsa-arsaan eh. Only ni. Sige lang, dagang pugkag kwarta. Sus. Umahali ni tanan. Oh. Ada ni sa mga milyones. Mao jud, mao lagi. $1 million na lagi ang huna-huna lagi. Pagkadaghana, oy, pagkalula na gadyo. Ada naman ang akong pambayay sa inyong mga tanong. Hi guys, muuli na ko Ate Helen. Thank you sa Ato na ko balik oh. Kanang isda. May daghang nag-date guys. Oh. May daghang nag-date. Mao na ako likod sa metro. Gaisano. Paingon ako sa merkado. Mamalit na kog isda ug utan. Diyan nakakapalit naman ko og karne. Oh, naglangan-langan gadyo ko. Oh na, dagang nag-date. Ako ra nag-inusaran ako ko. Nagbaktas ako gikan ni Ate Helen. Alben! Si Alben. Alvin. Tuwa si Alvin. Nakita na si Alvin ka rin. Kisakpas Alvin. Palit ko og lechon manok para sa ako anak. Kinuturan. Lechon manok ni Kalbo. Kusara ko daw paliton.
Pwede na mo kapalit? Oh, be, usa. Asa man ang akong classmate dire? Pila man na dong? Ha, 180? Okay. Di lagi pareha. Dagko-dako din na. Di ka parehag presyo. Ayan, naglisod ako og kuha. Kaya nanigurong video. Paborito man isang anak. Ritsyon manok ni Kalbo. O, dara bayad. 180. Naglagiting ang kainit. Ay, wala man ito. May-upload. Okay na. North ako. Ito San Lucas. North. Oh, di ko San Lucas. Lechon manok ni Kalbo. Paborito sa akong anak. Okay guys. Salamat sa pagtutulong. Kung wala pa nakasubscribe, i-subscribe ang Alma Dream Vlog. See you on my next video. Bye-bye.